Shall we clap our hands to magnify the name of the Lord if you are excited for the words of the Lord? Come on, hallelujah. Sa makausap pa, ang atong pinakakusog nga tingog, pinakakusog nga pakpak. Come on in the Holy Ghost. Yes, hallelujah. Worship the Lord. Hallelujah. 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 Preaching this morning on the subject that says, as I have promised last Sunday, the dangerous spirits. The dangerous spirits. Ang kuyaw o delikado nga mga espiritu. Balili nagakalaya, bulak nagakalaw sa panangpulong sa Diyos. Magapabilin sa walay katapusan. Lamanuhay mong katapad o igna siyang delikado ng espirituha. And please be seated mga kabatid. Praise God. Hallelujah. Salamat na kong igtabang ang monitor. Balik-balik na kong pasalamat, Brother John Rel. Amen. Kalisod kayo ang preacher kong wae, saktong monitor igsoon. The dangerous spirits. There is an invisible forces everywhere. Hindi man natin nakikita sa ating natural na mata. Pero adunay mga dili makita nga kagahom nga nagalibot sa atong taliwala. I remember Prophet Elisha. Sa dihang gisulong sila silang mga kaaway. Amen. Praise God. Adunay daghang mga karwahi. Adunay daghang mga sundalo nga kauban. Kay si Propetang Eliseo naga-report kanunay sa plano sa kaaway ngadto sa hari. O ganay tabo nakabalo ang hari. Mga kaigsuunan nga ilang kaaway. Praise God nga sa iyang lawak. Sa diyang magplano siya og ambush sa mga alagad sa Ginoo. Adunay padayagan mga kaigsuunan ang Diyos nga propeta, mga kaigsuunan nga si Eliseo. Og paibalo mga kaigsuunan ni Eliseo, ayaw mog agi anang dalana kay kana dinha ambuson mo. Mo nang salamat nga dunay mga tao sa Dios nga gigamit sa atong kinabuhi. Amen, nga magpasidaan ka nato. Ayaw pag-agi dinha kay delikado na. Ayaw pag-agi dinha kay mapahamak ka. Ayaw pag-agi dinha, hallelujah, kay mamatay ka. Ayaw pag-agi dinha kay mabackslide ka. Salamat nga dunay padayagang Diyos sa iyang mga alagad. Sa diyang nasuko mga kaigsuunan, amen, ang ilang mga kaaway, ilang ginapangita ang balay ni Eliseo. O gadunay nakasulti nga tuwa dito ang balay ni Eliseo. O hallelujah, ila kining gilibutan mingon ang Biblia. O sa diyang paglibok nila igsuon. Praise the Lord, hallelujah, na hadlok dayon Brother Ronnick sa iyang giwali, sa iyang gitudlo ganina. Adunay kahadlok ang sulugoon ni Eliseo. O mingon, unsay buhaton nato agalon. Apan si Eliseo relax lang kaayo nga naman. Aduna siya pagtuo sa Diyos. Praise God, hallelujah. Duwa lamang kabutang ang gitudlo ganina. Fear of faith. Watay laing gunitan kundi ang atong pagtuo. Ayaw guniti ang kahadlok. Ayaw guniti ang kabalaka. Apan guniti ang pagtuo. Confident kayo si Propetang Eliseo. Ugwa sa ilaing gyampo og Ginoo. Ablihi ang iyang mga mata. Praise God, sa diyang naablihan ang mata sa iyang sulugoon. Hallelujah. Adunay daghang karwahi in our natural eyes. Adunay daghang mga karwahi nga naglibot kanilang mga kaaway. Apan sa dihang ang iyang spiritual eyes na abli, mas daghan pa.
Amen. Ang mga karwahe sa mga anghel sa Diyos. Come on, listen to me very closely. Kung aduna kay usa ka kaaway, adunay usa ka gatos nga anghel. Ayabasada. Kung aduna kay usa ka gatos nga kaaway, adunay libo-libong mga anghel nga nagproteksyon kanimo. Wa lang na nimo makita. Come on, hallelujah. The reason why we are still alive until this moment, because of the protection from the invisible world. Amen. Na safety ka, nalayo ka gikan sa aksidente, moingon din kang natsangbaan. Di natsamba. Hello? Disgrasya ka, imbis grabing aksidente ang imong maagian, pero minor lang ang imong nadawat. Amen. Mo ingon na timing. Amen. Gawa ko mapuruhan. No, di na timing. That's the protection of God. And let me remind you, the angels of the Lord encampeth round about them that fear Him. Wala kakabalo sa patagkatulog nimo. Adunay mga anghel. Adunay mga anghel nga nagproteksyon kanimo. Adunay mga anghel nga nagkoral kanimo. Mao nang buhi ka paron. Kaya dunay nga maoy nagmaniobra sa atong kinabuhi. Pero ang pinaka-topic nako this morning, kining mga espiritu. Dili espiritu mga kaigsuunan sa Dios, kundili mga dautan o mahugawng espiritu. Mga demonic spirits. That is why katong Domingo mingon ko pag spirits gani nga address to the devil. Amen. Ato nang small word. A word, ato nang small letter, mga kaigsuunan. Pag mag-iskot tag demon, kay wata mi nga para atong i-maximize ang demonyo. Mianita aron atong i-maximize ang Dios. Amen. Wata miani aron itong i-maximize o atong padako ng problema. No. Mianita mga kaigsuunan aron ato pang padako ng Dios. Hallelujah. Wata mag-iskot diri o mga problema pagsulay. Amen. Tungod kay kamay ang atong pagtanaw sa Dios. Apan mianita kay dako ang atong pagtanaw sa Diyos. Mao na nga dunay awit, dako o gamhanan ang atong Diyos. Dako o gamhanan siya. Hindi po kinuha ng Panginoon yung kapangyarihan ng kadiliman. Mga kapatid, nung hinulog si Lucifer at merong na-recruit na maraming angels from heaven, nung hinulog sila mga kapatid sa lupa, praise God, hallelujah, hindi sila minsan man mga kapatid pinawian ng kapangyarihan. Meron po silang kapangyarihan. Hindi po natin ba ipagkakaila yan mga kapatid na merong, amen, force ng kadiliman. At minsan iyan mga kapatid ang dahilan kung bakit may mga dilubyo sa ating mga buhay. Amen. Yan po ang marahil na dahilan kung bakit, hallelujah, meron tayong mga problema at suliranin mga kapatid. Hallelujah. But let me preach this morning. Wala na pong ibang makapangyarihan. Wala na pong ibang, hallelujah, pinakamakapangyarihan kundi ang Diyos nating pinaglilingkuran. At wala na pong masihigit pa sa Holy Spirit, mga kapatid. Wala na pong masihigit pa sa Holy Ghost na ating tinatanggap mula sa Panginoon. Sabi ni Pablo, be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Sa katapusan, mga igsoon, magmalig-on kamo diha sa Diyos. Isulob ninyo ang tibok kinagiban. Aron kamo makahimo sa pagbarog, batok sa malipat-lipatong kaugdahan sa kaaway. Sa dinumugay, lupig ang kaaway.
Pero sa pailaray, usahay malupig tang mga tao. Maayos siya mo lipat-lipat. Isa'y hilig og pirya sa inyo, piryahan. Diba na mga lipat-lipat nga duwa diya? Hallelujah. Bisa pag unsaon ni mo bansay, malipat ka gyud. Pildi gyud ka. Nagtuo kang, mautoy mo tumbling igsuon. Mautoy mo gawas nga numero. Pero dili. Unang ang sugal mga kaigsuonan, wagi na dato sa sugal. Kung madato mangani ka sa sugal, nako, kay musuway kuno tana. Joke ra. Why na dato sa sugal? Kung madato mangani po ka sa sugal, igsuon dali ra po nang mawa. Everybody say amen. Nga naman lipat-lipat na sa kaaway. Maayo ang kaaway mo lipat. Nagtuo ka nga dako siya. Nagtuo ka nga siyang nagkontrol sa tanang mga butang. But no, patuura na sa kaaway. Walay laing nagkontrol sa tanang mga butang. Ingon si Jesus Christ sa Matthew, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye to all the world and preach the gospel to every creature. Patuon ka sa kaaway nga di mo siya kaya, but no, kaya nato mga kaigsunan. Pero dapat dili ta mo kumpiyansa sa malipat-lipatong kaugdahan sa kaaway. Mingon ang Biblia nga bisan ang Yawa, bisan si Lucifer, kaya niya mga igsoon nga magpapanggap nga anghel sa kahayag. Nailipat. Kunyag di ta mag-amping ana igsuon, diha malupigan ang mga Kristohan. First, the dangerous spirits. Python spirit. Sa buwat 16 pa 17. Ug ako ning natapik netong Domingo. Batan-on nga babae nga dunay espiritu sa pagka manalagna. Sa diyang si Pablo igsuon kauban sa iyang mga kaubanan, nagawali sila sa pulong sa Diyos. Maingon diha mga kaigsuunan nga kining bayhana. Praise God, adunay espiritus pagka manalagna. O gani aduna siya'y mga amo nga tungod sa iyang pagpanag-an, midako ang ilang income, nangadato ang ilang amo. O kining babae, adunay katakos sa pagpanag-an. Unang mas bubilib tas mga mananag-an kaysa pastor. Ano, pastor, di man nakatag-an ato tas mga mananagan. Mananagan. Tagaan na daw binawa akong motor. Ay, wala, di pa masero. Ana, kita sa bulang kristal. Di man motor, man chinso ba? Chinso. Ba nakatag-an mga kaigsuon. Adunay espiritus pagka mananagan. And listen to me. Dili sayop ang iyang ginahimo sa panahon nga naa si Pablo. Nga naman sa panahon naa si Pablo, kining bayana nagsunod-sunod kaniya og miingon, kining mga tawhana, mga alagad sa Dios nga buhi. Bisan asa si Pablo o ang iya mga kaubanan, sunod-sunod ning bayana, kining mga tawhana, tinuod ni nga mga preacher, mga alagad sa Diyos nga buhi. Sa kadugayan, gisamukan si Apostol Pablo. Inyo nang mabasa igsuon, pagkagisamukan siya, iyang ginahinginlan, ikaw daotang espiritu, gumula ka gikan ni anang nawasa. Di porkit sakto ang gisulti, tinuod ang espiritu. Akong usbon, dili porkit sakto ang gisulti, tinuod ang espiritu. Dili porkit gugma ang gisulti, gugma ang naas kasing-kasing. That's the Python spirit. God bless you, sister. Pero sa una, mamatay ka na unta. Hello? Salamat nga naayo ka. Ako rabaging giampong mamatay unta ka. Python spirit.
Nagsultig tinuod pero ang espiritu dili mao. Come on. Nagpagamit sa buluhaton apan ang espiritu yabag. Amen. Musikiro apan ang espiritu yabag. Maunay python spirit. But let me preach this morning. Ato na nang hinginlan nga espiritu. Amen. Hallelujah. Atong hinginlan kana nga espiritu kay dili na espiritu sa Dios. Men, mao na giingong Pastor Mario. Nindot kag tingog pero yabag kag batasan. May kang mutudlo, may kang muwali, angay kay kang muwali. Pero sintonado man ang imong espiritu. Hello. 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 Mao nang wa tay laing iduol sa Ginoo matag devotional. Kina-challenge na mo, duol mo sa altar. Praise the Lord, walay exempted ani sa devotional, duol sa Ginoo. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, kung makabantay ka, gabalag nanay sayop ka espiritu, renew the right spirit within me. Come on, watay laging hangyo every day, Lord. Hatagi ko og sakto nga espiritu. Hatagi ko og espiritu, Ginoo, nga mapaubsanon espiritu nga iya nimo, Lord. Clap your hands to the Lord. If you want the Spirit, if you want the Spirit, clap your hands to the Lord. Python spirit, adunay pulong sa gugma, apan ang kayugot ang naa sa sulod. Maayong musulti, madanihon ang pagsulti, apan napunos kapaitan ang kasing-kasing ug kunahuna. That's the Python spirit. Tugutan tigang musulti og nindot, pero papuy alang ko sa imong sulod. No, mao nay mga python spirit, mga kaigsuonan. Adunay sayop nga espiritu nga naa ni ana. Praise God, hallelujah. Believe kay ko mga igsuon sa batoy bago ni sikat nga batanon nga na traffic ang duha ka barangay tungod sa iya. Bago ni sikat nga gibawalan siya sa gobyerno nga pagpangayo. Siya nakakita na. Marang na bukos tiri nga panyo niya. Basta-basta ba? 5 ka elder ang halos 2 ka barangay na traffic. Giparkingan sa dagang mga pasyente. Iya lang sakto ra bang gibuhat niya? Siya kuning gibuhat kay higugman akong katawan. Sakto ra ba? Pero yung gingon, wa na Jesus mo balik, uy. Hello. Magbantay ta sa mga python spirit. Ang ilang first impression, tabangan ka. Pero, himuon dahil delikado ang imong kinabuhi. Ang ilang unang bunga, digsuon, tabangan ka, pero ilaron ka di ay. Everybody say amen. Sorry, Sister Rinya, pero ako ano lang ito hinumdumi, iris na lang ito si mga una-una. Di ba katong iyang paraluto sa una, igsuon? Asa na katong ibutang sa Ginoo. Buutan kay gnaw. Caring kayo kang mahinya, igsuon. Praise God, hallelujah. Pero mangingilad ang dako, igsuon. Sayang nga itong kwartahag na hatag patos kuan nakapalit ng takugkot si igsuon. Nagtuo bitaw na yung mga tao maubot sa itong kinabuhi nga nagtuo kag tabangan ka. Pero tiwasan kay noon. Python spirit. Nagtuo kag maluwas ka tungod sa iyang pagwali, pero tiwasan ka na noon. Pero kana nga python spirit, dili na mo gahom niini nga iglesia igsuon.
Nga naman, wa tay laing gi-welcome dinhi kundi ang Holy Spirit. Not the Python spirit, but the Holy Spirit. Hallelujah. Wa tay laing gina-welcome dinhi nga iglesia, ang Holy Ghost. Hallelujah. Mao nang nangandoy ta kanunay, fill us with your Holy Spirit. Clap your hands to the Lord one more time. Come on, hallelujah. If you love the Holy Spirit, worship the Lord. The second one, the spirit of mammon. Matthew 6:24. Sa Matthew 6:24 mingon si Jesus Christ, dili mo makaalagad og duha ka galon. Kung mag-alagad mo og duha ka galon, ang usa inyong mapalabi, ang usa inyong maigugma, ang usa inyong kaligutgutan. You cannot serve two masters. Kinsay bana diring mo pasalig og makakaya og makagwantag duha ka asawa? Brother Jimboy. Brother Jason. Lisod kay taning usa pastor. Duhaon pa Ginoo nimo. Hello. Ingon si Jesus Christ, di ka maka alagad og duha ka galon. Unya yang gisumpayan, di ka makalagad sa Dios ug sa bahandi. You cannot serve God and mammon. Pastor, di na lang gid tanan ng bandi. Ato nang gikinahanglan pero ayaw og alagara. Money is a good servant, but a bad master. Ang kwarta igsuon, maayo ning sulugoon. Pero pag mauna gani manugo sa imo, delikado ka. You cannot serve God and mammon. Kinsay nagingon ana? Dili si Apostol Pablo. Dili si Pedro. Kundi ang miingon ana, si Jesus Christ mismo. Di ka pwedeng makaalagad sa Diyos o sa bahandi. Come on. Wa tay laing gialagaran dinhi igsuon kun dili ang Dios. Na may mga panahon nga kinahanglan natong i-give up ang atong transaksyon basta unahon nato ang Dios. Na mga panahon nga atong talikdan ang atong trabaho kaya atong unahon ang Dios. Trabaho dili ikaw ang akong agalon. Negosyo dili ikaw ang akong agalon. Profesyon dili ikaw ang akong agalon. Aduna lamang ako yung sa kagalon. And His name is Jesus. His name is Jesus. You cannot serve God and mammon. Igyon na ni mo pwedeng alagaro ng duha. Ingon sa ka-preacher, di ka pwedeng magkanaay pinaka the best nga kinabuhi sa duha ka kalibutan. Hello? Di ka pwedeng maging successful nga addict o nga successful nga Christian. Hello. Di ka pwedeng maging successful igsuon nga marites o successful nga tongue talker. Di ka pwedeng maging successful nga musician sa church o nya successful pod nga musician sa banda. Praise the Lord. Dili pwede. Duha ra gipilion nimo pirmi. O di ka karnero, kanding ka. Dili ng kanding nga kaliwat dinhi. Dili ka tarong. Iyabag. Kung di ka hugaw, balaan ka. Pastor, pwede nga ris tunga-tunga, pastor. Kung mao ni balaan, mao ni dautan, di rin lang kus tunga-tunga, pastor. Di na pwede. O papilion taglangit o pero di ta pwedeng mamilis balisbisan. Kay way balisbisan sa langit. Pwede ba ko pastor sa langit kanang miron lang ko? Gusto mang miron magsabi na wala daig sila. Perno na lang.
Di day pwede, pastor, malangit tayo nga, hilumon man ko. Di day pwede, pastor, nga, maliit lang ko ba, magdaig dito. Dito na lang. Well, in fact, bisag asa ka diya, malangit kag maimpirno, makasayaw gyud ka. Hello. Sa langit, mayon dito igsuon, ang presensya sa Dios muy naghayag sa Jerusalem. Praise God. Ato lang ganing mabatyagan ang presensya sa Dios dinhi. Tinagay ni takapugong sa atong kaugalingon unsa naka sa langit nga atong makita. Come on! Hallelujah! Ato lang gayong mabatsagan ang iyang pagpanglihok. Murag di na takapugong. Murag di na takapugong mo dagan. Di na takapugong mo sayaw. Gaya naman, tungod sa katamis sa iyang presensya, maunang makasayaw kita sa langit. Makasayaw po kasi impyerno. Isa may nakasuway hilos inyo dire. Nasuway na mo hilos nga. Agay. Oy, inanaw. Nakatama kag baga. Agay. Baga. Grabe na ginimo nga kaslow na ginimo. Dilang utok nimo slow. Igkatamak nimo sa Manong di gani ka mo sayaw diri, ka impirno nimo kasayaw gid ka. Amen. Dito sa adu du du. Hello. Naraway uban mga kaigsunan niadtong mga unbeliever pa. Grabe pa diskuhon. Makatungga lang ganip. Salamat na lang gid nga giluwas ko sa Ginoo kay gwapa murag ako. Bidlian atong sinayawan oy. Pero gluwason na noon tas Ginoo. Praise the Lord. Come on. Kung unsa ta mo sayaw kaniadto, mas palabuan nato na sa una misayaw rata. Ayabasa. Misayaw rata tungod sa tukar, tungod sa kakusog sa baho. Apan karon misayaw ta kay nagdaig ta sa Ginoo. Come on, hallelujah. Unta kitang tanan makamao. Gamoddaig sa Ginoo. Masayaw. Come on, hallelujah. Masayaw, masayaw, malokso, dagan for the glory of the Lord. Sa kalibutan, pag di ka magtinarong og sayaw dito, labi nagmakasagi ka. Taon, nanay gripo imong kilid. Di ba? Suway ko nagdupa-dupa dito. Suway dito sa diskuhan. Labi na sa mga lugar nga dagag bugoy-bugoy. O karera ko ninyo, be? Makasagi ka dito. O dili mabuhak imong bagol-bagol taod-taod. Nanay gripo imong kilid. Taga-Pasil pa. Igdunggab. Palihog tag-ibutan na kay nagdali ko. Ina na ang Pasil sa una. Igdunggab mga igsud. Palihog tag-ibutan na ba yan kay nagdali ko. Amen. Pero diri. Praise God na may mga panahon masagian ta sa pagdaig sa Ginoo. Pero sadyang nasagian ta kay nahuligos sila mga kaigsunan. Kita pod hallelujah. Magadaig pod hayabasa. This is the right place to dance. This is the right place to jump. This is the right place to praise and to worship the name of the Lord. Come on, hallelujah. Ato pang sayawan ang Ginoo. Pila ka minuto atong sayawan ng Diyos. Come on! Dance in the Holy Ghost! Dance in the Holy Ghost! Dance in the Holy Ghost!
Come on, musayaw-sayaw ko kay naluwas ako. Musayaw ko kay giluwas ko sa Ginoo. Hallelujah. Mga kapatid, kita ba? Tinarong ning sulti ba? Karon na noong giluwas tas Ginoo. Nastas tinuod nga pagsimba murag uwihan na hinuon tas pagdaig. Oh, murag uwi mang mupakpak, uwi mang. Mas uwi ka kaniadto. Ang mga tao igsoon gisgutan ganin ang body room nik. Magparid. Sige daladala na nang ilang Diyos nga itom. Ang uban makahubo, ang uban makuyapan na lang. Katawanan kayo sa atong pananaw. Paglaban nilang kita pa kahaig zoon. Ingon ni Santos Pablo, for we know that our labor is not in vain. Sultihan ti kag pahinumduman ti ka, wa kay gamay nga singot nga wa makita sa Dios. Wala kay simpleng tulok sa luha nga dili bayran sa Ginoo. Wala kay sayaw nga dili bayran sa Ginoo. Come on, hallelujah. Kung sa kalibutan igsoon, kung mosayaw ta magbayad ta, pero diya sa Ginoo, come on, ang atong sayaw gantihan sa Dios. Ang atong lukso gantihan sa Dios. Nga naman ang Dios nalipay sa iyang mga anak nga nagdaig diya kaniya. Clap your hands to the Lord one more time and shout. This is the spirit of materialism. Through this spirit, many people have lost their lives. Families are in bondage. Tungod ani nga espiritu. Amen. Ang pagsulob kung nindot ang sinina, usahay mo bagay dayon ang atong nilihukan. Hello? Kung unsa kadagga ng kwarta nga naa sa sulod sa atong bulsa, usay musunod tayo ning atong lawas. Magdaa ka sa kulon o di ba sa karbon o gamay ra nga kwarta. Ay. Ano hadlok ka? Wa magikwarta. Nay nanulis ito mga igsoon nga pastor dito nga natulisan sa Cebu igsoon nga gikan pong adik-adik. Kanya na pastor siya, di formada kay siya. Tiunan din siya kutsilyo sa para kuan mga igsoon. Hold up ni. Ingon dito pastor, naabot pa kadre nga ako ning lugar. Taragi mo dito. Inana ding nag-hold up. Kinsa man day kaya? Ako aning lugar dire. Ato pang hold up, nagsusugod na tagog hold up dire. Sorry ba ya, sorry. May nakalusot ang pastor, mga kaigsoon. Pagtulison kang wakay kwarta, pag holdapon ka, maglakaw kang wakay kwarta, wakay hadlok eh. Dagang ka kwarta. Taon-taon lang kakuot. Para ba 200,000 dire? Praise God. Naaga ni mo, tanawang tao niya, dako kag kwarta nga da. Tanaw maka! Pero wakay da ang kwarta. Brad, hello. Naaga ni tulisan kay lignaw, palayo tabi. Ano man ako kay dagang kwarta? Are you getting my point? Usay kung saligan ta sa Dios ug mga butang usay muduyog pud ang atong lawas diha. Di ta malimot ka kana, butang ra na. Adunay magahatag sa tanang mga butang. Di ta malimot igsoon nga kining atong purmada, purmara ni. Di unta mausab ang atong pagdaig sa dayang makalungslip ta, makakurbata ta mga kaigsuunan.
butang rani, kinahanglan tang mudaig sa Dios. Come on, profession rana, trabaho rana, amen, negosyo rana, kwarta rana, achievements rana. Ayaw kalimot nga dunay tagiya sa tanang mga butang. The spirit of materialism. Sister Maris, kung naanaganit kay daghang kwarta, ikalimot, padala sa imong tithes. Ingon ra ba siya kang Sister Milba gahapon? May pahinumdumi niya kuha sa akong tithes ug na ako'y trabaho. Oh, nahimo ng parasukot ang atong sekretary. Unya, kagaw rarabay iya, ana. Oh, malibot din ba? Praise God. Pagwapay, nahot, makakwarta lang ko. Tabangan ako, pastor. Oh, kanang pantalong, pastor, sig balik-balik. Ako, kaya po nang ipabalik. Pero bahalag, balik-balik yung pantalon. Pero kinahanglang na isulod nga tag 10,000 kada bulsa. Hinduta ng kinabuhian. Sample ra na ha. Inyong tinudon, okay po. Pero panalangina na. Huyo nas pastor. Hatag tatog ikapulo nga dito patag, grabe kay strikto. Murag 15. Sa una, nga galamiton ko sa altar. Mutahod ko niya karon nga naanak ko sa layo. Boret ni mapasar. Palingkura ta kay kapoy pura bagwali. Spirit of materialism. Pang Brother Junrel, sa kadagang hayop ang iring paipada sa pastor. May kadaghan day kag baka diri na no, agip panalanginan sa Dios pastor. Taud-taud na ibaboy, tagahan na ko nimo. Tanagkan mo pa, ay grabe, panalangin sa Ginoo pastor. Pagpangao ng patong ng iring sa lamisa. Uy, hastang iring pero tindaghan na brad. Siya, pastor oy. Grabing daghan naging iring diri. Kasi gusto ka pastor pagdago sa. Iring na lagi atua ini. Spirit of materialism. Magampo tangag kung panalanginan ta sa Dios. Dili mausab ang atong espiritu. Kamo mga igsoon, dugay pang Ginoo mo balik, panalanginan gid mo sa Ginoo. Panalanginan lagi mo sa Ginoo. Man. Pero yan po lang is Ginoo, Lord, ayaw taos ba akong espiritu? Sa wapay nahot, paminaw ka pastor. Amen, pastor. Amen. Ig-altar calling. Pastor. Pero makahana na gay achievements. Pinalihang pastor. Daga kay eksipyat ka grammar. Agay. Ragabag English Himo na tang detektor mga kaigsuunan. Amen. Sermon detektor. Unta dili na magkana maanaa sa tua. Lord, imo man kong pialan og daghang mga dagkong butang. Ang Holy Spirit gihapon ang mupuyo sa akong kinabuhi. Come on, hallelujah. Come on, hallelujah. Oh, in the Holy Ghost, hallelujah. Come on, the spirit of mammon. Ayaw higugma ang material nga butang labaw sa pagigugma sa Diyos. Come on, hallelujah. God made finances or any source for us to use it for the assignment He has given unto us. Yalan ka sa Diyos o kwarta, gamitan na para sa kaymayaan sa Diyos. Kung unsay ipiyal sa Ginoo nimo, gamitan na para sa iyang kaymayaan.
Kung magatubang ka sa imong daghang kwarta, Lord, pahibaluon ti ka nga mas love ti ka kaysa aning kwarta. Lord, pahibaluon ti ka kung makapuyok ag dagkong balay. Pahibaluon ti ka, Lord, nga mas love pati ka kaysa aning balay nga imong gipiyal ka nako. Unsa may atong mga achievements ipaabot sa Dios, Lord. Bisan pag imo ning kuwaon tanan, basta kay love kayo ti ka. Labaw nining tanang butang. Nangalagad ko kanimo. Ikaw ra ang akong alagaron. Ikaw ra ang akong daigon. Ikaw ra ang akong pasalamatan. Ikaw ra, Ginoo, ang akong simbahon. Labaw sa tanang butang. Spirit of Mammon. Problema kayo na pag mas love na nato ang mga material nga butang kaysa sa Diyos. Problema kayo na kung mas love pa nato ang gihatag kaysa naghatag. Mga igsuon, ato ning i-break na espiritu sa matag usa ka na. Dili ni maghari sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Pagion ta sa Dios og mga nindot nga dalan sa atong kinabuhi. Pero di ta malimot, Lord, I want to serve you. Hallelujah. The greatest thing in all my life is to serve you. The greatest thing in all my life is to love you, Lord. The greatest thing in all my life is to praise you. The greatest thing in all my life is to worship you, Lord. Hallelujah. Wa na'y pinaka-the best nga butang kundi ang atong pakigrelasyon sa Diyos. Hallelujah. Ang atong tanan kinaangkon. Wa na'y pulos kung mawala ang Diyos. Napay usaon ta pero din ako nitiwason. Mga kapatid, balikan natin ang buhay ng Israelita. If you study very well sa ilang journey, ingon ng Diyos, akong iyabo ang katapusang hampak aron si Paraon, iya namong pagawason. Pero timan ininyo, ang tanang taga-Ehiptohanon, makakaplag mo og maayong pagtagad kanila. Pagyabo sa katapusang hampak, igsuon gid pamatay ang tanang kamagulangang anak. Praise God, mingon si Paraon, panggawas na kamo. Ingon si Moises, di mo gawas din ni sa Ehipto kung walay dala. Ang Diyos God ang nagbilin kanila, Moises, sa diyang mo gawas mo, dalan ninyo o tagaan mo sa inyong mga silingan o mga ariyos, mga bracelets, tanang mga bulawan, ihatag sa inyo. Kabalo mo kung sa'y purpose? Para ilang i-offering sa Ginoo kung naana sila sa yutang saan. Basahan niyo. Tanan nilang mga ariyos, tanang mga kwintas, tanang mga jewelries igsuon, tanang gihatag sa Ehiptohanon. Amen. Tungod kay nahadlok na sila sa mga Israelita. Ilan na silang gitagaan, mga kaigsuunan. Unsay pangayoon sa Israelita, ihatag na sa iyang silingan. Nga naman, nangahadlok na sila tungod sa mabugat nga kamot sa Diyos. Batok sa Ehipto. Pero kabalo mo asan lagamita. Pagkalayo ni Moises, nagpuasa si Moises igsuon. Sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, nakiksulti sa Diyos. Miduol ang mga tao kang aron-aron. Huwag na may kabawag. Kung sa'yo naitabo atong Moises nga nagdala namo din himo imig Diyos. UPC rap mayahay, usanis pag-ampo nako. Bisan o wala si Pastor Wilby, simbaha o gigugmaa ang Diyos. Labaw sa tanang mga butang. Wa na mi kabalog asa na si Moises. Imo imi og Dios kamong simbahon. Ingon niya Aaron, o sige, panguhaan ninyo yung mga riyos ng bulawan. Ang tanan ninyo nga mga bulawan ipagawas. Tanan yung mga jewelry. Sige. Dito gikan sa Ehipto.
Para asa? Para sa pagsimba unta sa Dios. Apan gihimo nilang Diyos. Og nagpatindog si Aaron iyang gitunaw kato mga kaigsuunan. Amen, nga bulawang baka. Amen. Og ingon na si Aaron, nana ang inyong Diyos. Usay gingon sa mga tao, oh Diyos, ikaw ang nagkuha kanamo gikan sa Ehipto. Hello. Down to my conclusion. The spirit of materialism. Once ka mo ingon na ta, oh, negosyo. Ikaw mo hinungdan nganong nahayahay ang among kinabuhi. Oh, trabaho. Ikaw ang hinungdan nganong nagkanaami nindot nga balay. O profesyon, ikaw ang hinungdan nganong mihayay ang among kinabuhi. Panalimot na sila nga adunay Diyos sa langit nga nagkuha kanila gikan sa pagkaulipon. Nalimot sila igsoon nga pinaagi sa bukton nga gamahanan nga dili makita. Mao'y nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Dili unta na mo abot sa atoa yupisirap mahayahay unsa may maabot nato. To God be the glory. Unsa may atong maabot, to God be the glory. Unsa may atong makuha, Lord, salamat ani. Salamat ani. Kuha pa ka, wala din ako maangkon. Lord, salamat sa talent. Lord, salamat Ginoo. Baga panindog tang tanan igsoon. Ako ning nasulti sa VCAP. Akong isulti kanato isip panapos. Gusto na ako nga namoy balunon nga makapahinuklog mo sa inyong paguli. Sa krusada, one of the apostles in our time, dakong simbahan mga igsuon ang iyang gidala. Somewhere in Africa o akong sa iyo. Sa iyang krusada, grabe ang gibuhat sa Ginoo. Daghang kay nangaayo, daghang milagro. Ang mga tao igsoon way laing isgutan, grabe ang krusada. Grabe ang anointing. Grabe ang milagro. Pag human sa krusada, dito siya sa iyang room. Nag-ampo siya, Lord. Salamat sa krusada. He was overwhelmed. Unsay nahitabo, gigamit siya sa Ginoo. Aduna siya gift of healing, gift of prophecy. Nadugay miingon ang tingog ngayang nadunggan. Pagkuha og ballpen og notebook. Kabalo siya og iyang ma-identify ang tingog sa Dios. Kay mao ni ang iyang kinabuhi, makadungog siya sa tingog sa Dios. Kuha siya og notebook, kuha siya og ballpen. Ingon ang Ginoo, unsay imong masaad sa ako? Ingon ang apostol, Lord, bisag unsay maabot nako. Ihatag nako ang tanang kahimayaan kanimo. Ingon ang Diyos, ingon ang tingog ngayon nadunggan. Isulat na 400 times. Lord, unsay imong saad sa ako isulat 400 times. Sugod siya sulat, Brother Noel. Lord, unsa may maangko nako, ihatag nako ang tanang himaya. Lord, unsa may maangko nako, ihatag nako ang tanang himaya sa inyo. Lord, unsa may akong maangkon, ihatag nako ang tanang himaya. Hangtod pag ihap niya 300, 380, 390, hangtod utron niyang ihap na 400 na siya. Lord, humana. Nadungog na po niyang tingog. Gisiya. Nanimong gisulat, gisiya. Lord,
Yung nagigisiya. Pila ka minuto akong gisiyon, siya gisiya sa usa ka minuto. Kaya imagine ang baga nga notebook yang gisiyon sa usa ka minuto. Pino-pino ha, gisiya. Pag human niya gisi, igsuon. Last nga tingog ang miingon, timani. Bisag unsay imong maangkon, kaya nako nang wag tangong sa usa lamang ka minuto. Church, I know that you love your family. Kung nakay relasyon karon, I know nga love na nimo. Nakay trabaho, nakay negosyo karon, saludo ko nimo. Pero ayaw nagigugma alabaw sa Diyos. Sa usa ka pagpitik kaya ng kuhaon sa Ginoo. Let's love the Lord more than anything else. Ang atong giaguan sa usa ka pagpamilok, pwede nang bawion sa Ginoo.